Gituyo ba ni ang suna para pangbulatik sa bla bla bla? Bitaw, hapit naman jud ang suna sa atong presidente nga si Bongbong Marcos. Akong ang kunon nga ako usa sa nibutar aning Bongbong Marcos ug ni Inday Sara sa pagka-vice presidente. Ang pangutana, unsa may impact sud sa usa ka tuig sa iyang liderato karon sa iyang pamunuan? Bueno, madilawan, berdihan, tinklawan, pulawan o unsa may kulor sa imong paminsar sa atong panglantaw bahin sa politika, tuguti ko nga ato usa gakson ang pagrespetaray sa atong mga opinyon. Kay usahay ra ba pod ang pangagpas sa atong panghunahuna mahimong sagabal sa tin-aw nga sitwasyon kung wa tay pagrespeto sa usag-usa. Kung magkasumpaki ay manggani ang atong mga opinyon, ako mismo ang mulaban sa imong argumento kay imo ng katungod isip ilawom og pareho ta nga nagpasilong sa demokrasya. So kung burakan ko nimo sa imong mga argumento, akong ipasalig nimo bay magkauyon o sumpaki ta atong balikon, higugmaon ti ka kay demokrasya ta. Apan kung mahimo lang unta, issue for issue lang unta tabay, wa lang unta tay ad hominimay, anabang personalay ba? Kita mismo bisag mayukmok lang ta og dili mga opisyal sa atong gobyerno, hinay-hinay na tagkat-on sa pag-level up sa atong paminsa. Kay usa ni sa hinungdan nga giduwaan ta aning ubang opisyal kay kitang mga followers nga lunod patay magsigig lalis-lalis, unya mo abot sa punto nga magpersonala na. Wa na, di na ma-focus sa issue, unya wa tay kalibutan, gikataw-an lang ta sa atong gipanglabanan. Sama sa akong uyuan ug iyaan sahid sa akong amahan. Imagine ha, pulos maestro ug maestra, mga dagko ug ranggo sa eskwelahan. Unya gasugod ang ilang bangi 1985 ba? Hangtod karon way human-human. Pulos followers sa isig kahabig sa BOPK ug Team Rama. Tanawa na sila si Thinking Pinoy ron ug Sasrogando Sasot nga kasuot ang taana nila, pero karon nagbangiay na. Kay ang uban nato uwang sa pagrespeto ug pagsabot sa tinud-anay nga terms and definition kung unsa jud na ang demokrasi. Kung di nakakatugkad ana, dayag na lang nga di ka katugkad sa mga isyu kay gawas nga panatiko ka, nakalimot ka sa pagrespeto sa katungod sa iyang opinyon. Nakalimot ka nga demokrasya ta, o kay nakalimot ka, nagtuo ka nga sakto na ka. Kunya ang resulta ana, maghimo-himo na ka og fan page dayon, group chat unya ang mahitabo ana, ulos na ka ako, mauni mauna, unya ako. Imo na nang ang kunong tanan nga mura nakagsakto sa tanan. Unya kutob sa musumpaki nimo kanang imong giidolo, maoy sakto. Unya silang tanan sayop na. Bantayin na basta ingon ana na nga klase sa tao imong masugatan, mga bastos o barumbado kayo na og mga argumento. Kay wa na nay mga preno-preno nga mohatag og higayon nga pinasubay sa saktong katarungan kung unsay sakto o unsay sayop. Tanan sila nay sakto. Naot nga hinay-hinay na tawag distansyaan nga level. Sige ato nang sugdan. Karon sa pamunuan ni Bongbong Marcos, tinud-anay lang majority gyud pagkahuman sa eleksyon, mas daghan ang nag-expect ani kaysa kang digong. Di man dyan nato matuyo nga imo ning matandi ang duha. Kay ako ang kunon, mibutar pod ko aning digong oy. Inya di kay kutob lang sa butar. Mihimo jud ko og ako ang initiative sa pag-agni sa ubang tao nga mubutar aning digong. Naabay gasugo nako? Wala. Naabay gasuhol nako? Wala. Walay gasuhol ug walay gasugo nako. Unya di kay kana lang. Nakiglalis pa jud ko kay that's the time of election period. Naa jud ng lalis-lalis. Dili tungod kay lunod patay ta, kung dili tungod na sa paghigugma sa atong nasod
Sa pamasin man lang nga ang imong gikalalis, makaamgo sila nga kita mahimong tipik og kabahin sa kausaban. Ug mutuo mo nako og sa dili, kana si Noynoy, gipakiglaban po na nako I was a correspondent ana sa DYKC, gipang-hire me. Usa ni sa hinungdan nga dihay higayon nga gitangtang ko anang Bradsok, yadtong mayor pa siya sa Talisay. Gitangtang ko bali og 6 months sa City Hall kay lagi yellow ang among uniform as a correspondent sa DYKC. Gatuo sila nga dilawan ko kay kana sila si Gulyas og team ni Bradsok, mga team binay na sila kaniadto. Karon si Bradsok mura magidimala sa politika kay di na siya kadagan sa bisag unsa nga posisyon. Ambot wa ba kaha ni higabain ako. Aktibo ko aning panahon na because that was the first time nga ang eleksyon mubutar ta nga computerized via automated machine. Di ba kahinumdom mo? 2010 ga start ang eleksyon nga kunuhay high-tech na ta. Kay nganong naingon ana ang sitwasyon nga mura tag excited gayo at that time because long time ago nga mano-mano ang atong eleksyon, werting daghan ang pagpanikas ani ug nauso ang switch ballot basta mo brown out ug usahay pa gawas nga dugay ang resulta. Musangko pa jud sa pagkinutloay sa kinabuhi. Nauso ang paastigay sa pauplokay anang mga panahona ug pakitang gila sa paabnormalay sa mga haring gamis. Labi na nga gipalanog ang slogan nga walang wangwang. Mao nagatuo ta nga nanadji kausaban kung si Noynoy ang mudaog kay lagi first time nga automatic na atong eleksyon. Murag katuo ta nga subay sa swerte o di buenas, lami kayo ang atong feelings nga high-tech na kunuhay ta unya. Pinasubay sa lihi-lihi nga pang di buenas, gisabay sa kadaghanan nga piliu nato si Noynoy. Kay before ni Noynoy good sa panahon ni GMA, werting grabe hapon sa mga issue anibay. Audio Jungle. Ang wa dyan ako malimti katong krisis sa bugas nga kung ato tong balikan. Daw mura putog COVID nga nagmangtas og maayo sa pagyatak sa atong kawadon nga daw mura tag gigapo sa impyerno. Gumikan sa dagang isyo ni Gloria Macapagal Arroyo, milusot si Noynoy. Pero in fairness, ako po ba yan nagipaglaban si GMA ha versus FPJ? Sa laktod pagkasulti, tanang presidente nga bidaog, usa ko sa nakiglaban ani nila, gawas lang ni Ramos. Kay wala pa ko'y hanaw ang mga panahon na. Diha na ko misugod og aktibo sa nahitabo ni Floor Contemplacion. Sa laktod pagkasulti, si Floor Contemplacion jud maoy hinungdan nganong naingon ani ko. Siya maoy nakaingon nga kung sa motor pa, si Floor Contemplacion maoy spark plug sa pagpaandar sa makinarya sa akong curiosity nga nauting kay ang akong pinubling paminsar sa pagtuki-tuki aning eksena sa atong panggobyerno sa Pilipinas. O gikan ni Irap, nagsugod hangtod nga naaktivista nako na atay gilabanan, unya giralihan, paghuman gipulihan og laing leader, unya gisaaran ta, napusgay, giralihan na sad, gilabanan, gibatikos, gatuyok-tuyok lang. Apan kumusta man ang atong Pilipinas? And now for the first time, nga daw murag gitayog sa dakong linog ang Pilipinas. Hastang ubang nasod sa atong kalibutan, murag giuyog. Ultimo sa relihiyon, apil og katayog sa first term pa lang human sa eleksyon. And that was 2016 sa termino ni Digong. Atong angkunon nga si Digong maoy nakapausab sa eksena sa politika sa Pilipinas. Prangka-prangka nga way prenuhay, mga dagkong oligarkoy nakatilaw og kastigo, mga sindikato gipanghinganlan nga harap-harapan og ang kasagaran na bag-uhan sa prinangkahay nga kung mahimo pa
Binastusay na og dili lang kay istorya lang na ha. Gi-apply jud nga literal ang gibantog nga kamay na bakal. Kamay na bakal jud nga gipatagamtam natong tanan. Pabor sa niuyon o sumpaki sa naligsan, basta kay kitang tanan natayog jud. Kung balikan nimo ang unang suna ni Digong, daw murag unang ang palangli sa impyerno, batok sa mga kagoy. Sa inistoryahan palang daan porbida, makapahugyaw sa mga nangandoy og kausaban, apan makapanglimbawd sa balahibo sa mga naanad sa bulog o kinwanggol nga sistema. Now dire na, di nimo malikayan nga imo ning matandi ang unang suna ni Digong ug ang suna karon ni Bongbong Marcos. Sa pagkakaron, murang nabahin-bahin na ang mga followers, no? Ay nagpabilin nga solid nga dilawan, naasay solid BBM, naasay solid DDS, naapoy dilawan nga nakaamgo, naasay loyalist BBM nga na-discourage, naasay DDS nga sigig tagawtaw, apan naasay followers sa bisag asa aning akong ginganlan, apan midistansya og nagpatunga na. Sa laktod, kitang tanan wa magkahiusa. Tinuod nalipay ta nga naay miluto sa mga oligarkoy, labi na si binulok og kinwanggol sa dagkong oligarkoy sa CIA og Hilugan. Og kini maoy ligasiya ni Digong. Apan naunsa ba pagkahitabo nagtuo ta nga nakalingkawas na ta sa mga western nga oligarkoy. Uy, laing oligarkoy naman sad ang mipuli og kana mao ang mga chikwa. Adiin hangtod karon padayon nga nanghasi sa West Philippine Sea ug gipanalitdan pud sa mga China boy. Karon kini si PBBM murag padung sa pagkaamboy. Maong hugot po natong giobserbaran kining alyansa sa military exercises nga unta, di lang mula pa sa pag-abusar. Okay ko sa EDCA sites mga bay, basta ang tumong lang ani pang depensa lang og dugang pag-abag sa AFP Modernization Program. Kining suna karon ni Bongbong Marcos, expected na nga sama ra gihapon sa mga nangaging presidente, bla bla bla. Ana rana kay unang suna pa ni sa whole year nga pamunuan ni Bongbong Marcos. Pero kung di ka bias nga mag-obserba, gikan sa akong namatan nga si Cory, Ramos, Ira, Gloria Macapagal Arroyo, si Pinoy, ug apil si Digong ug si Bongbong Marcos. Pareha silang tanan nga wa ko makatagamtam og asenso sa ekonomiya. Kay kung naa pay impact sa ilang liderato, dili ingon ani kadaghan nga musugal ang ato mga OFW sa laing nasod. Hangtod karon, ang OFW maoy nahimong gatasan sa atong ekonomiya. Ug worse pa jud kay hangtod karon padayon nga gidasig aning gobernoha nga mudaghan pa ang mga OFW. Imbis mohimo og pinalahi nga labok sa estratehiya sa komersyo ang atong gobyerno aron ang Pilipinas maoy makapahimulo sa abilidad sa mga Pinoy. Pero niya, gipromote nga laing nasod ang makapahimulo sa serbisyo sa mga OFW. Kakong pangutana karon kung kinsa kahang presidentiha ang makahimo ani nga muulbo ning ekonomiya sa atong nasod. Magamit na ang atong natural resources para sa enerhiya, internet, water resources, agrikultura, dako ang sweldo, barato ang paliton nun nga kanabang sama sa Singapore, Brunei, Vietnam, Japan, South Korea, Taiwan ug uban pang silingan nasod nato nga wala na lang untay mga Pilipino nga mularga pa sa laing nasod ug ang serbisyo natong tanan gamiton sa gobyerno nga tukma sa atong mga abilidad nga patas ug makaturanganon pod ang sweldo. Sa tanang presidente nga arang-arang nga medyo dunay labok sa iyang liderato nga akong nakita, si Digong pa ang akong nakita ana ug kana mao ang war on drugs ug pagkahimugso sa NTF-ELCAC against sa insurgency. Grabe, hurot ang akong saludo ni Digong. Hasta akong tiil, apil pa sa pagsaludo. Pero mao lagi, China boy mansan. Unya bahin sa ekonomiya, sa enerhiya ug internet, kining mga puntuha
palpak siya ani ug mausa na si Bongbong Marcos. Pareha sila pulos palpak. Ang nakaayo lang pod kay bahin sa bell nagpadayon gihapon. Arang-arang na lang kay sa panahon ni Cory ngadto ni Pinoy. Porbida, pareho silang tanan, palpak ug inotel. Ato na lang siguro ipadaplin ang palpak ni Digong ug BBM. Total 1/4 raman na. Are lang sa ta sa maayo nga nabuhat na anak nila. Kanang suna, natural lang na char-char o pakapin lang na siya sa bla bla bla. Murag wala pa siguro mahimugso ang usa ka leader nga dunay political will sa tinud-anay nga pagpalambo sa atong ekonomiya, agrikultura, siyensya, sports, entertainment, infrastructure ug uban pa nga kana bitawng usa ra ka tingog na adjud siya karisma nga mukinto ang mga opisyal. Unya dili madala sa mga sipsip ug pakitang gilas nga wa sa buhat. Kamao ug pintok muduwa sa geopolitics nga dili matuhitoy sa US ug China. Inay kitay ilang duwa-duwaan, kita mao'y muduwa aning mga nasurat. Sa pagkakaroon, wala pa ko kakita og leader nga naa anang abilidara. Kung moabot man gani og kinsa ng lidera, wala pa ko kaybaw. Pero kung mahimugso man gani na sa umaabot, first time nga ultimo sa suna, ikaw na mismo ang makaingon nga kini mao'y istorya nga duot sa bukog, dili bla bla bla. Rock and roll na tong tanan mga bata.